Ningon siya sa verse 6 nga kita mga powerless. Nganong nagkinahanglan kita sa amazing nga gugma o sa kahibulungan nga gugma sa Ginoo tungod kay kita mga powerless. Kung muingon kitag mga powerless, literally the word means weak, incapable, unable to take action. Huyang, wala tay mahimo. Og dili ta makahimo sa pagbuhat niini, igo lang kita sa pagpangandoy. Wala mo ka bantay sa inyong mga kaugalingon. Gusto ka nga magbago. Gusto nimo dili na buhaton ang imuhang nga ginahimo. Pero nganong maumang gyapoy imong mahimo. Nganong dili man ka makabag-o sa imong kaugalingon. Nganong wala may mausab diya sa imuhang sagad na ginahimo because you are powerless. Wala kay ego nga kusog aron usabon ang tanan o kini ningon pagani nga kini nagpasabot nga kita weak, huyang. Bisag unsaon nato og paningkamot. Bisag pag-unsaon nato og kini bitang wish. Siguro pag abot sa imuhang birthday nimo, mag-wish ka nga sabay kasagaran mo taas ang kinabuhi. Ano ba laing wish pag mag-birthday na mutaas ang kinabuhi? Gawas na mutaas ang kinabuhi? Ha? Magbago? Pag abot nag-December, pag abot sa pagsugat sa New Year, kapoy mga wish na unta, dili na ko may nani, next year, di na ko makabuhat ani, di ko makahimo ani, o makasulti ani, na mausap na unta akong kinabuhi, but still, mao gyapon. Unsa ang nahitabo, unsang imong kinabuhi 2023, mao lang gyapon 2024, and then mao lang gyapon karong tuiga 2025. Bisag unsaon nimo og paningkamot, wala gayud kay mahimo tungod kay powerless ta. Matud pa ni Apostol Paul in verse 6, samtang luya pa kita. So kita luyag yun sa tukma nga panahon si Kristo nagpakamatay alang sa mga dili Dios nun. So diri sa ta, samtang luya pa kita. Subot pasabot, luya ka sa diha nga ikaw wala pa si Kristo sa imong kinabuhi. Incapable. Pag ang usa ka president sa Pilipinas, incapable na siya. Unsa may tabo? I-impeach kay incapable na siya. Sa diha nga si Nebuchadnezzar o si Nabucodonosor ang king sa Babylonia sa makausa sa iyang kinabuhi gihimo siya sa Ginoo nga weak o incapable. Ano man gikuha kaniya ang iyahang gahom, ang iyang pagka-king. Ug mingon gani si Daniel nga ikaw mubalik kadto sa yuta ug moinom ka abog o amog or kining ginatawag na yamog sa mga dahon sama sa mga baka. Ug tuod man nahitabo niabot ang panahon nga gikuha sa Ginoo ang iyahang gahom ug gibalik siya ngadto sa yuta ug ninom siya mga yamog sa mga sagbot. Ngano man nga gikuha sa iyaha ang gahom, incapable naman siya. Kung tulibagbag na ka o nanay diferensya imong pangutok, kuhaon sa imuha ang imuhang posisyon o gihatag kadto sa uban. Inana ta, incapable and unable to take action. Gusto ka magbag-o pero wala kay gihimo, di ba? Kabantay mo ana. Gusto ko magbag-o pero wala ko'y gihimo nga maayo. Gusto ka nga magbag-o pero wala kay gihimo nga action para unta mabag-o ang imong kinabuhi.